Ug kung naay ma-hospital, ipasapasa from one hospital to the other hantod maabot soto, patay. Another problem diri sa probinsya sa Sugbo, kaning mga hospitals, walay doktor o walay mga tambal. Would you believe ito sa Uslog, nga tourist area, walay ECG? O kung naay ma-hospital, ipasapasa from one hospital to the other hantod maabot soto, patay. Ingon ani ka grabe ang healthcare situation sa probinsya sa Sugbo. Walay doktor o walay tambal ang mga hospital. Barato kaayo ang kinabuhi. Unang kung ako'y makalingkod as gobernador, we have to have level 3 hospitals. Kung anig yun kagrabe ang sitwasyon sa healthcare diri sa probinsya sa Sugbo, mga igsuon. So, ang atong solusyon ani pun-an yun ug nanginahanglan yun og additional budget para sa mga hospitals ug sa healthcare in general. And also, no, we have to look at the other aspect of health, which is not only hospital, but is also wellness. So, dapat we have to have a campaign para ang mga katawhan sa probinsya sa Sugbo will look into wellness, no, like exercise, nutrition. So, we have to go into this aspect. Another solution is the acquisition of air and sea ambulance. We are a coastal province, no? Ug nganong wala gyud sea and air ambulance. Dato man ka ang probinsya sa Sugbo. Ano wala man gid hunahunaan nga solusyon para kung naay mga emergencies sa islands of Camotes, Malapascua or Bantayan, matabangan dayon, dili pa maghuwat o buntag kung naay lansya nga makabiyahe. Abot na nagbuntag, wa na, yatap na. Another solution is to accredit barangay health centers dito sa PhilHealth para makakuha sa sila og additional funding, and also they can address mga urgent cares, small urgent cares like mga anak. Therefore, makatabang na siya sa congestion sa mga hospitals and makatabang sad na siya sa decongestion sa mga dagkong hospitals or municipal hospitals. Ako naka-travel na ko sa lain-laing nasod ug I was a resident sa Hong Kong. Ug nakita nako ang different mga healthcare scenarios sa different countries. Ug ako gyud ning damgo nga unta akong matabangan ang atong healthcare problem diri sa probinsya sa Sugbo. Ug another thing sad nga ako nagrasyahan ko kaya nga akong anak ko sa doktora ug public health expert, educated in Johns Hopkins University and also Harvard University. Ug dako ni siyang matabang nako in advising me on how to address our healthcare problems sa probinsya sa Sugbo. Ug usa pa jud sa problema diri sa atong mga hospitals kay paatangon ka, palinyahon. Ig-abot nimo sa imong linya, wa na. You know, mo appropriate gud ta na ay gwapo nga programa ha. Kung naay barangay health workers, dapat naa sa tay barangay health scholars. Kadtong mga interested mo study og nursing ug medicine, atong tabangan ug atong paeskwelahon. Mag-allocate jud ta ani at least 50 million per year para ani mga scholars. Pero pumalik mo ha, sa akong panggobyerno, paminawon ta mo, kay kamo ang Sugbo.